Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Nira. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ni Iluhan. Traitor. Ano pa daw sayang kaagi karon? Lokining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Mera. Niyan ako sa amo. Thank you sa paghatod, babe. Anything for you, babe. Basta money to money, ha? Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Mulakaw ka? Yes, ma. Anniversary na mo ni Josh. Aw, di ay no. Manglakaw mong giday mo no, kada anniversary ninyo nak no? Oo, ma. Taod-taod naman sa diay mo. Since high school pagod mo, hangtod na lang na mo trabaho ron. Odsa man, wa pa mo'y planong magpakasal? Maghisgot-hisgot naman ni Ana, ma, pero mo mong focus ron nga magtigom lang una. Sakto sad. Sakto sad na, anak. Oh, excuse ma ha. Si Josh nanawag. Hello? Babe, Mira. Sorry ha. Sa sunod na mga lagaw. Busy kay ko ron. Di ba biyan akong trabaho? Oh, mao ba, babe? How about ato na li ka sa inyo ni gabi eh? Ayaw na. Di ba say, mag-abihan pagit ko. Sige. Next time na lang. I love you. Bye. I love you too. Dili madayon inyong lakaw, nak? Busy ko no siya, ma. Unya, ka nakailis naman ka. Magkikita na lang ko sa kong amiga nga si Claire, ma. Kagwapa gud nato ron. Anniversary na mo ni Josh ron. Supposedly, maglakaw unta mi, pero busy ko no kayo siya sa trabaho. O niya, nugod mo sa akong outfit nga, dali na ko ilaag. Mong ikaw na lang kong gitawagan. Mao di ay. Mayo gani kay rest day na ko ron. Maulagi. Pero best, dili ko pwedeng magtukay ha, kay nasabi ako'y commitment ron. Ay, subyaan ko ni mo din, hi. Manglood niya akong gikasabot ba? Mao ba? Sige Claire, okay ra. Kalit-kalit man sa akong pag-invite ni mo. Next time, kung mang-invite ka ni kanako, kanang ahead of time, okay? Sige. Pirmi naman ang busy si Joshua. Wala naman kasi time na ako. Murag lima nakabuk akong text niya today. Pero until now, gabiin na lang. Wa pagyapon siya i-reply. Si Josh. Babe, sorry. Akong na-silent akong phone. Wa ko makabantay nga na-text day ka. Akong tawagan, be. Hello? Hello, babe. Di ko dugo. Saan ba kayo dali? Hello, Josh. Take ka na. Bye. Gipaw ni Kitso. Nag-text siya. Dili ta magtungog. Saba kayo. Na ako's diskuhan ron. Nilaag siya nga. Uwa magpahibaw na ako.
lang siyang busy. Mula ang damag siya nga dili mananghid na ko. Dili mo ko na siya yung ana sa una. Day, ayok palapi eh. Wa tas imnanan ha. Ni atas kapihanan. Ribong na lang ang mga tao nga mula pa din sa tungtungod ko na unsa ka. Sakit na kayo kong dughan, Claire. Pila na may kabuan nga ingon ani. Og pila na sa kabuan nga nagsige kag hilak. Karon di naman na mo siya buwagan aron mausar ang sakit. Kasi ngon ana oh. Wa na say klaro nimo. Pero mahal na ko siya. Ang pangutana. Nasuklian pa ba og tarong imong pagmahal ngadto niya? Claire. Ikaw no? Sa tinuod lang? Nang luod na ba ko nimo? Mahinumdom lang ka na ako kung dili mo okay si Josh. Pero kung okay gani mo, wasad ka. Dili ka mo chat na ako. Dili ka magparamdam. Pero ako, every time nga nakinahanglan ka na ako, naadayon ko. Sorry na, God. Wa man si kay uyab, God. Pero dili uyab akong kinahanglan. Ikaw, amiga ko tika. Mura nag-igsuon ang akong tanaw ni mo, day. Usa pa, naibaw baya ka ha nga. Ako na lang ugang akong papa mo inaa. Only child baya ako. Ya akong mama few years ago patay na. Day, sabta lang sagod ko. Ambot ni mo, eh. Basta lagi. Kung ma-okay na sa mga ng Josh, unya ako na siya magkinahanglan ni mo. Dili gani ka mo to nga, mangluod na gyud ko. Day, Claire. Here. Flowers for you. Milagro kayo karon. Na-realize mo ko na ako nga late nga dako kay ko pagkawang mo. Maong, niya ako. Namawi. Mao ba? Mira, sorry ha. Sorry sa tanan. To be honest, nakalitan kay gusto ko nimong kausaban ron. Dili mo gud kay ingon ana sa una. Naibaw ko. Nainaw nga napasakitan giti ka. Maong, niya, pasagdi ko nga mamawi ni mo, okay? Josh, Isa mo na. si Claire nanawag na ako. Pwede bag unya na? Karon na ba ito nagkuyog balik? Gusto kong way samok na to. Gusto ka? Ay, noon. Masabot naman sa Miss Claire. I-silent lang yun ako kong phone. Sige. Nalipay kay ko nga na okay na mi si Josh. Abi kin ako nga magabuwag mig dayon. Oh, uy. Kanagan pag-miss calls kay ka ni Claire? Ako siyang i-return call, B. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Dili man area. makontak. Please try your call later. Wa baka tumang luod na ako. Sa may sige tawag mo? Di ba ang kabisi ko? Wa naman ko kay tawag-tawag na ako. Wa na sa magkita. Gusto lang kong mangumusta ni mo. Busy ko, Mira. Di ka makasabot. Sorry, babe. Sige. Text lang unya akong dili nakabisi. Abi na kong mausap na si Josh. Umamawi na ako. Pero dili man di ay. Nagkadugay. Mas nagkagrabe man. Bugnaw na kayo siya na ako. Unya, permi na lang siyang saputon. Dili na sana ako makontak si Claire. Di ba ako nagluod dito siya na ako? Pila na kabuwan gawan ako'y balita pa ba, hindi ah? Oh, si Josh nag-text. Sorry kung isapot-saputan di ka. Pero Mira, I need to talk to you in person.
magkita ta after na ako dinhi. Oh, bahin sa unsa ka ha? Kung unsa may gusto nimong isulti na ako, isulti na. Di na ako maglangay pa nga. Pero, Mira, undangon na to. Di na ako. Josh, Di na ako happy. And kay ba akong wala sa akong mahatag ni mong kalipay. I-deserve mo. Mira, sorry. Pero gusto ko nga ako lang sa kaugalingon ng akong nauna-on ron. Tingali na baguhan ko sa kalibutan nga wa ka. Doon ay mga butang nga gusto na kong buhaton nga ako ra. Nga din ako kinahanglan pang manangit mo. Josh, Sukat sa high school pa ta. Pero may nakita ang magsigikoyong. Og, to be honest, apulan ako. Sakit pa rin ako tungkol kay di ko gustong pasakitan ka. Pero, the more nga ako ni padukayon pa, mas masakitan lang tika. Josh, Sorry, Mira. Sorry. Nak, 8 na katuig sukad nga nagkabuwag mong Josh. Wa pag yung kay planong musod og laing relasyon? wa pa may nasaag ma. Naay mga nanguyab pero dili ko ganahan. Sige lang. 30 pa man sad ka. May kahigayunan pa. Pero unta, ayaw pala binak ha. Kung kinahanglan nga mula aga, sige. Buhata aron malingaw ka. Salamat ma. Ay, mag-Facebook na lang ko, be. Huwag mo kilingaw, eh. Oh, si Claire? Uy, active na di siya balik sa Facebook? Oh, wait. Engaged na siya? Ala! Tanawon ko na nato, be, kinsa yung pamanhon nun. Ay, taod-taod na gid nga, wa ko'y balita pa bahin niya. Si Josh? Si Josh ang fiancé niya? Wa ko makasabot sa kong gibati sa dihang akong nakita. Nga kaslunon na di ay akong long-time ex-boyfriend nga grabe kong nasakitan nga doon sa akong best friend. Nasakitan kay ko sa kunay bawaan. Kani, nagsaan kong message sa akong best friend nga si Claire og ni congrats ko. Pero igo ako niyang gisin. Og didto ko mas nasakitan. Kaya ang best friend nako nga mura na akong igsuon, mura nagwa makailan ako. Mura bag, dili na ko part siyang kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.